Oh. Ah, magkunti siya mo kaon sa tilas. Ikaw nagko. Ah, kung malimuon ba, malimuon. Oh, sa'yo ka kami doon. Ay, sa. Kuntis ka o tilas ko no. Kanon ang tulo ka mo tilas. Nagsamo, nagtulo ra mo ni Miko, ay, di mo taray. Oh. Ilay premyo. May gabi ko pisot. Oo, makigstorya ni mo sa kulapo, makigstorya. Oh, Yo, may adlaw na Miguel. Oh may Ah. adlaw no. Sige, ay, kapisot, it's me, it's me. Oo. Ah. Kapisot. Oh, Ay, mingaw ko ni mo, Miko. Ay, gimingaw. Oh, uhaw na ra ba kay Kulapo? Wala ko kay trabaho. Oh, wala na mo ko na kay trabaho. Wala na taon. Ah, sige, ay kaproblema. Ano mga trabaho, Miko? Abe, Ay, kaproblema. Oh, ay ko problema. Bahala ni mo, Miko. Si Bala. Basta magkuyog-kuyog lang ka ni Manny Chris TV. Basta magkuy-kuyog lang ko ka. Hindi na. Yari mo gani siya. Dahil ko yung mga patrabaho ni mo. Nagmaya ba na yung sayo ng sud kayo? Sayon ra man trabaho niya. Mga offer, Miko. Ah. Ano offer? Oh, na ako i-share ni mo. Na siya share. Oh, ako i-chika, i-chika. Na si Chika. Oh, nakalsa ko i-chika. Oh, ano Miko, nakontak na ko si Boss Daroy. Nakontak niya Boss Daroy. Si Boss Daroy ba ako nakontak ito nag-anting, anting, anting ko. Ito na nga anting. Lawas mapuno kayo. Nakaila kami ko? Oh. Ah, okay, Miko, okay. Ana siya, Miko, nga. Wa ko na kay nag-ana niya. Wa ko kay nagana niya. Ah. Kuno ka niya, di kuno ka musukol. Di ko na kamsukol. Eh, sukol ko, oy. Ana niya. Sukol ko. Ato na suklan, oy, ato na suklan. Suklan yun. Suklan jud to kay Ana ko suklan, oy. ako na ilog Kami na. ng iyang abak. Ah. Miko, Oh. ah, Miko. Oh. Eh, sus, akong giingnan si Boss Daroy nga magsangka mo. Ug sangka ko na mo. Ah, magkuntis mo, kuntis. Makuntis. Ato lagi ito, kuntis, kuntis. Agito kuntis. Ah, sa'yo na kay Miko. Sayon ra man. Ako yung pabuhat niyo, Miko. Ang atong premyo, nag-anam na kanak ko. 350,000. Ah, grabe 350,000. Nindot na. Ang ginamadawan ang itong offer mo din na nakuha ni. Dako na kayo open. 350,000 pesos. 350,000 pesos grabe ha. Ni Miko, ay. Oh. Oh, pwede sa'yo na, Miko. Sayon ra man. Di ka kinahanglan og ngipon nga si Chas, Miko. Kay humok ra kayo. Di ko nang hinanglag ngipon ngitsas kay humok ra. Ni Chas ng ngipon, kay humok ra kayo na akong offer. Humok ra dayo. Ah, magkuntis man mo, magkuntis. Magkuntis daw mo. Ay, Kuntis mo daroy. Oh. Kaya di kami ko kung sabi ko, ah. Pwede na sa'yo na. Sayon ra man. Iyong buhaton. Buhaton ninyo. Ah, iyong buhaton sa'yo ra. Sayon ra. Chas, pwede ako judges, ako judges. Ah, siya ra man judges mo day. Pabor kay nimo migo. Yung kinsay nila mo surrender. Yung mo na, oh. Kinsay di mo surrender may mo daog. 350,000 pesos. 350,000 pesos na premyo. Ayong buhaton, Miko. Oh. Ah, magkuntis na mo kaon sa tilas. Ikaw nagko. Ah, kung malimuon ba, malimuon. Oh, sa'yo na kami doon. Ay, sa. Kuntis ka o tilas ko no. Kanon ang tulo ka mo tilas. Nagsamo, nagtulo ra mo ni Miko, ay, di mo taray. Oh. Ilay premyo. 350,000? Daog mo makadawat sa 350,000. Nagko, Miko. Katundag ko balimuon. Sige. Oh. Ako sukol ko na. Sukol ko. Huwag tayo nagkatol, ana. Itulom na suka ko no wag tang nung katol. Kasi manigros dito kung kaya ba, kaya ba. Kaya dili. Babay, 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 Miko. Oh. Kaya dili. Unsay mabuhat niya migo? Di sukol ko na oy. Sa makauna lang na mong usap sa usa ka bukilas nga katol. Tagtulo mo, tulo. Ne, di mada sa mauna lang usap. Dili. Tagtulo ka mo kinsay makauna ang urot ninyo sa tilas kay di mo surrender. Tulo ka mo. Pero sa tanaw na ko, bro, di siya kahurot sa katilas. Kaya kaya. Oh, akong paningamutan, ako na pasaron sa usa ka tilas, balag matagak ng dila na ko. Di ba katulo kay na? Ha? Kaya ka na to, katulo kay na. Ha? O, to, tulo ko na kaputahe. Kung nalay mo daog na mo sa usa ka tilas, Mulaog jud nga. Tagtulo katong itom ba color, tagtulo mong daroy. Ah, bala na. Oo, nya. Bala, balag katol na niyan. Sumpa ra na, nakaibaw ko. Yati. Kabaw di ka na unsa na pagdili mo katol. Katol na. Katol ba kay na di mo masakit sa panit? Yun, sa yun na sumpa na, tawas sa may sumpa. Mo ba? Ugong. O sige, ato na ato ingnon si Daroy. Ay, dako ra magsweldo 350,000. Oo. Di ba kaya? Ha? Balihi ko daan, be. Balihi ko kay Ah, si, boss, balik ko na si kaning Biko Kulapo. Kay uhaw na kayo. Mo text ra na ra, mo text basig mo kuha na mo ipahatag ra nako. Ah, sige, unsa may kastoryan mo ni Boss Daroy? Okay, why problema, sukol ko. Ya, inas Boss Daroy. Boss Daroy, kung sukol ka nako, di ka makaya nako, ara ko no. Boss Daroy, kumusukol ka na ko. Kita gin katag. Oo, kita ang katag na ko. Tagtulo ta katil asiyam kaya. Kaya, tugalan di ko. Katudag ko itom. Oh, bala na. Basol ba ko katong basol? Oh, bala na bisipin sana balibuon na. Sige, sige, bye bye. Kaya na raw. Kaya na ko. Sige.